Mabungahong kagabhion mga igsoon, ibalik nagyog ko. Salamat sa Ginoo. Busy kayo mga igsoon. Last night, sinsya na mo, nag-ingon ko last night o mag-live ta, pero madayon kaya na may importante igod. Nasuguan ko ba? So, importante nga sugo akong asawa. So, mao na hinungdan nga o ka-live mga igsoon, kaya importante masad kayo. So anyway, live taron mga igsoon. I just want to encourage everyone to share our live tonight and i-mention yung mga higala igsoon sa comment section. Ako sa ni-share itong live ha. Kaya nasa daghang nag-atang nga rin skuan. Shout out brother Robert Binaliwala Kudila. Binaliwala Kudila. Magabi era brother. Lamas panahon no. Again, ako sa i-share mga igsoon tong live. Alright? I'm gonna share siguro. Praise the Lord. Wait. Shout out 56 viewers. Tanawa pala yung hi sa dira. Hi. Desa ko'y gatiman na rin mga igsoon ako sa gi. Kana. Robert Binaliwala. Kaya, binabaliwala. Praise God, let's start. Done sharing. 62 viewers, thank you. So, kumusta mga igsoon? Ako nag-aampo doon kanunay ninyo nga namos mayong kahimtang, mayong panglawas o duol sa Ginoo. Kumusta nga adlaw? Adlawng Miyerkules. Salamat sa Ginoo. So, tonight, igsoon, mag-live. Before that, ako sang i-shout out, be. Tanang mga OFW dia, kumusta mo dia, mga OFW, lain-lain ka na sura, no? Shout out sa tanang mga seaman dia, mga naka-permanent resident, mabungahong kagabiyon yung tanan diha. O ako na yung shout out na ako, especially mention din mga igsoon, ako shout out, be. Diri akong gisay ba? Kung i-shout out, shout out na akong Cebu City Jail. Okay? Gimingaw na ko diha, no? Wala na ko kasulod mga igsoon, pero puhon, balik ta diha, no? Shout out na ko diha sila si Brad Ares. Maximum 4, shout out. Shout out na ko si Brad Jao. And sa tanan nga brigada, mayor man ni si Brad Jao, no? Tanan nga, naa diha tanan. Basta. Last time di ako nakawali, last na kong sulod. RDC 123, shout out. Shout out na ko sila si Brad Ibang, iyang whole family. Si Brad Mago, iyang lovely wife nga si Lovely, nas Pasil, no? Iyang igsoon, iyang tibok pamilya. Napajod. Akong i-shout out si Kuan di ay ang mama ni Brad Mago, si Mama Flora. Shout out. Okay. Og sa iyahang pinalanggang anak nga si Baby Banyang. Okay, Baby Banyang, shout out. Sa Pasil ni sila, no? Karon magtanaw sa dinato mga igsoon, sa Pasil ni sila Cebu. Again, shout out nako ang mama ni Brad Mago nga si Mama Flora. Okay, og iyang pinalanggang anak nga si Baby Banyang. Unya ako sang gi-shout out ang mama sa asawa ni Brad Mago nga si Nati Kabansay. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Shout out ako si Brad Ibang, no? Again, tibok pamilya, sila si Brad Ayan, Mayor Ayan, no? Shout out. Tanan sa sulod sa Cebu City Jail, shout out, no? Sila Brad Pacho, kinsa pag-iuban din, manghod ni Brad Jomar sa maximum 19 tanan. Og ang tanang mga jail officer diha sa Cebu City Jail,
And akong gi-shout out sa akong team from Living Water Christian Fellowship nga tigsulo diha. Praise the Lord. Hallelujah. This time we have 92 viewers, listeners. And then akong gi-shout out ang tanang followers ani nga page Mabungahong Kristohanon. 2.0 hapit na ta 50,000 followers, no? Hapit na murag karong gabi siguro. And then sa atong original page nga gi-restrict sa Mita, naganam-anam sa tagsaka igsoon. So but tungod lagi kay kuanta ka nang not recommended ta sa Mita, no? Mao nang uban nangita nga nawa na daw ko na pamanggugo pero kinahanglan i-search. So shout out nako ang 221,000 followers of Mabungahong Kristohanon itong original page na to. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. And sa mga subscribers, shout out ani nga page, mga subscriber ani nga page kaning Mabungahong Kristohanon 2.0 ug sa Mabungahong Kristohanon lang. Mga subscribers sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon nga ang link nasa caption ning live. Shout out yung tanan diha, no? Naiuban mag-send og stars. Thank you kay wala jud ko na ngayon nakabalo mo. God bless you more and more. Praise the Lord. Sa mga bag-o nga mga followers, welcome kay mo nga page mga igsoon. Walay debate dire. It's all about Jesus. Wala ta nagpataas og relihiyon, grupo, pundok, but we live up only the name of Jesus Christ. Praise God. Hallelujah. Dinakong i-shout out ang tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao, especially Campus Menya, Cebu, diri sa mga sa Barracks, Tagbilaran City. Shout out og sa mga station diri sa Clarin Police Station. Nga hapit na ang opening sa among new building sa police station, no? Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Og among hepe diri si Police Lieutenant Chief Amado Amba og sa akong mga kauban diri nga mga maanyag og ambungan nga kapulisan sa Clarin Police Station. Praise God. So again, before we start mga igsoon, I just want to encourage everyone to share our live this evening. And Basta nang on duty this time but still namati mo pulong sa Ginoo. Salamat kayo. Shout out din akong Dawahon Island from somewhere in southern Leyte. Sila si Sister Lilia og si Brother PD Pinula. Og si Pastor Marlon Kutamura, shout out. Okay? Og mga brad nako, hapit na. Hapit na, kabalo na mo advance 52nd anniversary sa mga brad nako di Alpha Kaparo. Long live kuno na iban sa grasya sa Ginoo. And say yes, kept in arms, di pataas ang Ginoo, Ginoo. Walay may tabong long live. Bati ang gitawag og resulta sa ato ang grupo mga igsoon kung di na to ipataas ang ngalan sa Ginoo. Di na to kalimtan ang number one sa atong hierarchy, God first. Meaning in everything we do, let us put God first. In our every decision, let us put God first. Amen. Kay si Lord, si God, maoy sikreto sa life extension. Sikreto sa protection, pabor, panalangin, milagro, taas nga kinabuhi. Walay long life, walay long live kung way Ginoo. Amen. Again, advance happy 52nd anniversary. Praise the Lord. And our topic for tonight is about God's direction. Kabalo pa mga igsoon nga in this dark world that we are living right now, niningit-ngit nga kalibutan nga atong gipuy-an. Watay laing gikinahanglan direction sa Ginoo. Without God's direction, sigurado masalaag ta igsoon. Mao na tong topic karon. So right now, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sila. Labi na namoy mga nailahan nga mga Kristohanon o mga tao mahigalan yung nga nag-struggle bitaw sa ilang decision. Paminawa sila ni kay ang atong topic karon is about God's direction. God's direction is the right direction for us. Amen. So mao na tong topic karon. But before we start, kabalo na mo, let's pray. Atuwa sa rin, shout out, bidaghan mo na kayong nag-message dito. So, brother, papray ko sa ma-hired na ko sa Korea. God bless. Sige. Itong po na, itong picturean ba? O niya, mag-pray man ta. Okay, no? Ma-hired ko. Pero ito lang picturean. Apil sa personal prayer, bro. Pahong nun. Okay. And then, good evening, Pastor. Shout out ko, Jesus, my King Church. Excuse me, Lungsodaan, Mabini, from Kashmir, Abindan. Thank you, brother. Excuse me. Perminti na ni mo tanaw na itong mga igsoon. Shout out from Ola Mental, Davao City, from Salvi de la Cruz. Okay. Good evening, Pastor James. Shout out from Pagadian City, Sister Susan Abaqueta. Praise the Lord.
Paing gabi, Pastor James, God bless. Ikaw pirmi akong ipaminaw. Salamat sa Diyos. Nakaila ko nimo. Himaya sa Ginoo karon ni God bless you more. Sister Mary Jane Kalapuan. Praise the Lord. God bless you always, Brad. Pastor all the way from Dalagit. Epsilon chapter. Brad, lunglib kayo. God bless you more, Brad, sir. Kinsa man ni. Lunglib man sa grasya sa Ginoo. God bless. Advance 52nd anniversary niya. Shout out, Pastor from Pagadian City. Mark Jan Omandam. Pirminti ni. So, matanaw na ito ng uban, rin. And Brother Lord James Talinting, one of our subscribers and star senders. Shout out, brother. Amping da kanunay. Nasa kong prayer. And to Sister Julieta Shialana Isatam Gino, may gabi Pastor from Iligan City. Praise the Lord. Shout out, Sister Concepcion Castino Kobashi, one of our permanent resident from Japan. May gabi sad Batang Barbers. Perminti na ni. Irene Ganzo, may gabi Pastor from Davao del Norte, Santo Tomas. Thank you, sister. God bless. Phil Cortez Pipito, good evening sa Digsoon. Daghay gadumot nako magbago. Ako dai Brad, daghan nagdumot nako. Wa mo angay pero nagpadayon ko ban sa grasya sa Ginoo karon ni angay na sila nako. Pilmiro ra nang modumot o padayon ta, Brother James Flores. May gabi de Pastor. Po diha Pastor sa ni. Halyara Robinius Joel Jr. Magabi, Pastor, unsaon para mawala akong kalaban. Ampo na, brother. Sa una na ako'y daghang kontra. Pero sa diyang the more ko nagpaduol sa Ginoo, na amigo na ko sila. Praise the Lord. Sosan Abaketa, man naman eh? Okay. Ikaw dyan akong gitanaw ang imong mga live, Pastor. God bless po kay sa una, kay Pastor Art Artista ko, taga Midsayap. Thank you, sister. God bless, God bless, God bless. Shout out, Pastor, watching Kandasig. Balilihan Bohol? Oh, yes. Balilihan Bohol ni. Okay. Thank you, Sister Ellen Ibarra Batak. Speaking of Ibarra, kung i-shout out among halangdong mayor diri sa Clarin, nga suod na ko. Mayor Engineer Eugenio Ibarra. Praise the Lord. So, let's start to pray. Kada ko tagagi ba? Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Hallelujah. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this wonderful opportunity, Lord God, despite of our busy days, busy schedule, but Lord, this time, you encourage us, you give us another opportunity, Lord God, to listen to your word. Salamat kay Ginoo aning bag-ong oportunidad, Ginoo, nga imong gihatag ka na mo aron mamalandong is imong pulong. Lord God, sa dili pa namo pamation imong pulong, sa dili pa namo isgutan, sa dili pa mi mamalandong sa imong pulong, limpyuhi una among kasing-kasing. Susiha Ginoo among pagbati among unahuna ang sulod namo, Lord. Kung naay mga butang Ginoo nga mahinungdan Ginoo nasa sulod namo, mahinungdan nga dili makapenetrate imong pulong, dili mo tuhop imong mensahe. It serves as distraction for your word. Lord, limpyuhi mi pasaylua mi Ginoo. Na may minahimo, Lord, nga wala mi makabantay, wa kanalipay, pasaylua kami, Lord God. Make us worthy as we listen to your word tonight. And Lord, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, o willing mo sunod kanimo. Tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Kay kung kami ray mo sabot sa imong pulong, di na mo makuha ang tinuod, Ginoo, nga mensahe ani. Dili na mo masabtan ang mensahe mo. That is why we are praying, Lord God, for heavenly wisdom. Among ipangayo ang lamdag sa Espiritu Santo, Ginoo, nining taknas kagabion. Panalangini ang tanang listeners, tanang viewers karon, bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo. As we listen to your word this time, ipabati imong gahom, Ginoo. Imong presensya, imong hikap, imong dihog, Lord. Holy Spirit, you're so much welcome sa among pagabuhaton karon. You are our master teacher, and let your will be done. Mamuhat ka. This is your moment. Lord, thank you for the victory. I rebuke every spirit of distraction. In Jesus' name, I declare peace of mind right now. And I declare victory. Ang nabiling panahon, Amahan mo itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. We have 140 viewers this time. Shout out na ko, no? From Makilala, Cotabato. Si Brother Richard Dumay Ombat. Makamingaw mo. Salamat sa Ginoo, brother. Thank you, Mark dyan. Shout out, Pastor, watching from Camotes Islands. Ikaw akong ginatanaw pag naako kaguol o problema. Thank you. God bless you more. Himaya sa Ginoo. From Glad Healthy Gonzaga. Let's start. Okay, let's start.
Praise the Lord. Sa nag-speaker diya, hala, palanuga diya. Anyway, ako din shoutout akong amigo nga pulis, kababatan ako, Sir Paul Acosta, nga na-assign sa Camp Osmeña, o of course, together with his lovely wife, nga si Ma'am Clarence, shoutout. Let's go. Ato ang teksto, igsoon. Okay, makita diri sa... Again, ang atong topic tonight is about God's direction. Kabalo ba mo igsoon nga ang direction sa Ginoo kinahanglan jud kay nato. Why? Because nowadays there are so many deception created by the devil. Daghang kay deception. No nya mailad ka ba? Mailad ka ba no? Mao na nga need kay nato ang giya sa Ginoo. Need nato ang lamdag or direction nga gikan sa Ginoo, kay ang direction from the Lord mao gina siya ang right direction nga maghatod nato sa kalampusan or kadaugan. Ang direction ni Lord maghatod nato, mag-lead nato sa hayag nga ugma. Okay? Ang pangutana unsaon nato pagkuha sa giya sa Ginoo. Unsaon nato igsoon nga makabantay ta atong madungog, atong makita ang right direction, ang guidance ni Lord. Ang tubag mao ni igsoon. I know some of us are so familiar with this verse, and I believe some of us right now who are listening, who are watching, maybe this is one of your favorite verse. Okay? Bisaya ta, Panultihon 3:5 hangtod sa 6. Usa ni sa akong paborito, shout out Pastor Boboy Falses. Okay? Ingon ang Panultihon 3, kabalo mo ani. Ato lang ni siya balikon igsoon, because I believe ang pulong sa Ginoo di ta mapulan kay the moment nga we come across sa word ni Lord, bisag ato na siyang nadunggan, there's something a fresh revelation nga atong masinati. Bantay mo? Sige na magbalik-balik og basa ako, maigsoon kapila na ko nahurot og basa ang Bible, but mabalik na ko tong verse nga kung nagian before, atong niaging tuig pa, katuigan, na something fresh, di mahutdan og revelation si Lord. Amen? So, Panultihon 3:5-6, ingon si Solomon, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam, hinumdumi siya sa tanan nimong buhaton, og dara ang guidance, ang direction, og tultulan kaniya sa mataro nga dalan. Okay, akong balikon pagbasa mga igsoon. Panultihon 3:5-6, nagingon ang pulong sa ino salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton og tultulan kaniya sa mataro nga dalan. Ang Dios magapanalangin sa iyahang balaang pulong. So this evening igsoon tonight, gi-remind ta ni Lord sa iyang mensahe, sa iyang pulong igsoon nga isulat ni Solomon. Kabalo na, as we all know that Solomon is the wisest king in the Bible. Okay? Honi nga, kabantay mo, ang sinulat ni Solomon, lahi pasambingay siya. No? Mag-rhyme siya, no? Lahi siya mga igsoon. So, ingon diri ang pulong sa Ginoo nga, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ug ayaw-gayod pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan nimong buhaton ug tultulan kaniya sa mataro nga dalan, no? So, ang last line ato ning timan-ano na ingon diri nga, og tultulan kaniya sa mataro nga dalan. Mao ni mga igsoon ang gitawag og giya, guidance nato. Ang right path, right direction itudlo sa Ginoo nato, no? Itudlo sa Ginoo ang saktong dalan nga di ka mailad. Ang sakto nga dalan padulong sa kalampusan, padulong sa hayag nga ugma itudlo na sa Ginoo. Amen. Apan mao ni unsaon? Pastor, unsaon man ako? How can I recognize God's way? Pastor, unsaon ako nga akong mabantayan ang giya sa Ginoo? Kano saan ako may bawan, Pastor, nga kani akong desisyon, mao gini ang right direction, mao gini ang giya sa Ginoo. Mao ba gini, Pastor, ang guidance ni Lord? Okay? So, balik ta sa una, nag-ingon rin, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Mao gini ang una igsoon, ang una nga yawi. Amen? Una nga yawi igsoon para ihatod ta sa right direction or atong makita, ma-recognize ang direction, ang guidance ni Lord. Una itong buhaton, musalig ta niya sa bug-os mong kasing-kasing, natong kasing-kasing. Meaning, walay, dili ingon nga 99% but 100% igsoon. Ang atong tibuok pagsalig, atong ihatag sa Ginoo. Bisan pag nagtanaw mo diha, ning graduate mo, cum laude, magna cum laude, summa cum laude, with highest honor pa mo, wa mo isipyat, no? Consistent inyong pagka-honor, pupil pa, hantod na student. Bisan pag board passer ka, gahi kay kaigsoon, ayaw gyud in town pagsalig sa imong kagalingong ka-bright.
Ayaw pagsalig sa imong mga experience, kakuyaw ka, maayo kay kamo plano, may kay kamo hanay, maayo kay kamo design ba, o plano nga, nanakay resulta nga, ming success ka. Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga, wailain nga tong saligan, sa bugos natong kasing-kasing. It means sa tibuok natong kasing-kasing, no? Tibuok. Okay? Tibuok jud. Ang Ginoo ra gyud. Amen? Ang Ginoo gyud ang dapat natong saligan. Okay? Yan, next line nga, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Ayaw daw pagsalig. No, di ta magsalig. Bisag bright pa ta kayo, abogado pa ta, or professional. No matter og unsa kahabog nga atong giabtan karon igsoon, ayaw pagsalig sa imong posisyon. Kwartahan mga ayaw pagsalig sa imong bahandi, katigayunan, property. Salig sa Ginoo. No, giklaro gini kaalam, ayaw pagsalig sa atong kaalam, kay ang kaalam nining kalibutan na binuang ra na sa Ginoo. Diba, according to the word of God, wisdom in this world is foolishness to God. So di ta pwede magsalig sa atong utok, tawahanon nga kaalam or kalibutanong kaalam. Yan, ingon din mag-igsoon next time, hinumdumi siya sa tanan ni mong buhaton. In everything we do, we must acknowledge the Lordship of Jesus Christ. Amen? Unsa may atong mga plano, desisyon sa kinabuhi. Kinahanglan si Jesus atong ipauna. Kaning giingon din mga igsoon nga, in all your ways, acknowledge Him. Kana, bupasamo ta ni mga igsoon nga, si Lord ang mo lead the way. Let God lead the way. Amen? Before ka mulakang, pauna si Lord. Amen? Mauna bupasamo ta ni igsoon, ilhasya. And then, through that igsoon, to itultulan ta. No? And He will direct, na direction our paths, mga igsoon. Apan ipauna siya, no? Kay ako naman tayo Igsoon, nowadays, there's so many people, Igsoon, ang ilang gihimong guidance, giya, ang ilang kaalam, no? Akong baliko na kaalam, nga kalibutanon, kaalam nga tawhanon, nga ang pulong sa kinagaingon, Igsoon, nga wisdom in this world is foolishness to God. Ang atong kaalam, Igsoon, layo ra kay nas kaalam sa Ginoo, kinsa ra ta. Our God is the God of wisdom. Ang naa na to, Igsoon, layo, wara nas kumingking sa kaalam sa Ginoo. So, di dapat magsalig, ana. No? Kapag tayo balang kasulatan, many are the plans in man's heart, but it is the Lord's purpose that prevail. Ningon na balang kasulatan, sad nga naay mga sa pananaw na to, nindot, maayo, sa itong pananaw, apan ihatod, tas kalaglagan. Munang dili ta magsalig sa itong kaugalingong kaalam. Dili ta magsalig, igsoon sa pinitik sa itong kasing-kasing. Kaya nga, no, dili ta magsalig sa itong mauni feeling na ko. Kabantay mo ang mga tao karon, even Christian, akong gibati nga mauni. Ayaw pagsalig sa imong pagbati. No? Kaya sa giingon mga igsoon sa Jeremias 17:9, kinsay makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mulabaw nini kamalimbungon, limbungan ang atong kasing-kasing ug ang atong feelings, ang atong emotion, ang atong pagbati gikan sa kasing-kasing. Kung nisalig ka sa imong pagbati igsoon, ihatod ka sa kalaglagan because our heart is deceitful, malimbungon. Ganun daghang nasakitan na depressed. Ganun daghang broken family nagbuwag. Ano man, nailad sa ilang pagbati. Ang pagbati gikan sa kasing-kasing. Nowadays, there are so many Christians nagsalig sa ilang gibati. Akong gibati nga mauni saktong desisyon. Akong gibati nga mauni nindot nga plano. Akong gibati nga ka maog ko nagong express sayop ayo pagsalig igsoon. No? Do not let your heart nga mahimong guide nimo. Amen. Ayo gitugot nga imong kasing-kasing mo tigiya nimo. Ang kasing-kasing dapat giyahan nato. Dili kay atong kasing-kasing may mugiya nato. Mao bitay nang pulong sa Ginoo, guard your heart. Bantayanan no? Ang kalibutan, ako na ning balik-balik, ang kalibutan, ang prinsipyo sa kalibutan, follow your heart. No? Pero sa Bible, guard your heart. Kabantay mo? Ang kasing-kasing malimbungon, bakakon, traidor. Kamu na nananaw mga magtiayon, di ba? Nakasuway na mong namoy ex. Namoy mga uyab kaniadto. Nya grabe yung dako na kay mo gasto sa inyong uyab, no? Grabe na inyong dating, inyong mga memories ninyo nga mga kanang mga sweet memories unya nagbuwag ra mo. Ngano man na kay nailad mo yung gibati pero karon lahi imong giminyuan. Meaning nailad mo kaniadto ngano man because our heart is deceitful, malimbungon. Mong ayaw itugot igsoon nga ang maoy tigiya sa imong desisyon, imong kasing-kasing, but let God, no? Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon atong gibasa ganina mga igsoon nga salig sa Ginoo. Amen. No? In all your ways acknowledge God and He will direct your paths.
before we make any decision, ask God, Lord, unsa man ni? Lord, please lead the way. Lord, tagay kog revelation dia. Lord, convictar ako. Holy Spirit, palihog in taon kay di ko gusto. Ingon si Jesus, mga igsoon, the Holy Spirit will teach us all things. Diba? Kabalo naman na. No, just ask the Holy Spirit, unsa man ni? Makabantay mga igsoon nga, kana nga siya, mauna gid na ang will sa Holy Spirit, kay naay peace. Because one of the fruit of the Holy Spirit is peace. Diba? Love, joy, peace. No? Joy. Okay? Joy, peace. No? Meaning, nighimo na mong desisyon mga igsoon, malipayon ka, nya malinawon pagyud. Walay doubt may kadlo magduduha no. Ano sa mga igsoon man nga just ask the Holy Spirit kung maun ba gini Holy Spirit abangi ko kay na magkabuang gyud ko ani di ko gusto mailad. Ana mga igsoon mo na ingon ang balang kasulatan nga in all your ways acknowledge God, acknowledge the Holy Spirit. Amen. Why? Because He will direct our paths. Ang Holy Spirit di gina masipyat igsoon. He is our master teacher. He is our guide. He will teach us all things according to the Word of God. Kung masipyat man ta kita na ang pagbati na to, kay atong heart is deceitful. Ang atong pagbati, masipyat. Kita mo na kung asawa sa loyo, lingir ko lang. Na-depress na siya, in pila to lang. Sa una. Kay nailat sa iyang banonon. No? Before me nag-meet sa asawa na ko mga igsoon, na-depress ni siya. Kay nagtuo siya, maminyo na sila. Nana sila, gitawag engagement ring. But that engagement ring lead into suffering. Naganto siya mga igsoon, na-depress siya. No, hapit siya nakuha na igsoon ning undergo na sa psychiatrist niya. Kuha na ni siya mga igsoon ang iyang giinom nga sleeping pills is pinakataas nga dosage. So dito siya sa Hong Kong atong time igsoon. Na-depress siya, ano man nailad siya siyang kasing-kasing. Why? Because she allowed her heart to be her guide. No? Nagtuo man siya, mauna ni siya na ba mauna gid ni. Kay Kristohanon man kuno di dito Kristohanon namugusod siya ba? Andun na depress siya, yaning abot dayon ko mga igsoon niya ako may nagkikon. Ako sa mga igsoon there are so many times nga nag-agi na sa kog engage na minyuonon pero gi-break no. So dili kasaligan natong kasing-kasing igsoon. The best guide nato ang Holy Spirit si Lord, no? Si Lord ihatod ta sa right direction. Ining kalibutan karon igsoon the world right now, no? Nowadays is full of deception. Labi na high because of high technology, daghan kay mga offer ang yawa igsoon, grabe kadautan. We need the guidance of the Holy Spirit, no? For us igsoon, wa may laing kiring gingon ni Solomon, no? Napawon na natong background. Walay laing yawi igsoon, the very key nga gihatag ni Solomon igsoon, no? Para makabaton ta og guide, no? Salig lang ta sa Ginoo, no? Dili ta magsalig sa tong kaugalingon maore no. Ihatag na tong tibuok pagsalig sa Ginoo. Yeah. In every decision, in everything we do, atong i-acknowledge si Lord. Kay ang bot pasabot ani igsoon nga kana bitaw murag hubuan bitaw ta kanang wala ni ato ba. Bright ta apan atong Uno na itong kagay nga, bulok kita ni Ginoo, may bright. Wala ko ani, yes, with highest honor ko. Yes, summa cum laude ko, magna ko. Yes, ning graduate ko, abogasya. Yes, dako ko kayo granggo karon. Yes, manager ko, yes. Pero wala ra ni Ginoo, Lord, giyahi ko. Di ko gusto, Ginoo, magsalig ko sa akong utok, Ginoo. Kaya kung magsalig ko, hatod ko sa kalaglagan. Amen? Ang maghatod ginato ang ingon dire, and He will direct your paths. Ihatod ta sa right direction. Makita na to ang guide igsoon. Makita na to ang right direction. Padulong sa atong bright future kung magsalig ta sa Ginoo. Kung ang Ginoo may atong we allow God to lead the way, no? Dili ta magsalig sa atong ka-bright igsoon, no? Meaning atong hukasan, atong kaugalingon nga yes, bright ko pero wala ra nimo Ginoo, kinsa ra ko Ginoo, Lord tabangi ko Ginoo. Lord masayop ko mo desisyon kung wala ka. Lord tabangi ko. And tagaan ta mo sayon igsoon. Kay ang ato ang teacher ang Holy Spirit mangyod. Para ang uban siguro mga tanan pastor unsa how can we recognize the right direction nga ana nga right direction bagi na siya or mao bagi ni ang will ni Lord, mao bagi ni ang giya sa Ginoo. Unas tanan igsoon kay ang ato ang teacher kay Holy Spirit man una gid igsoon na jud kay peace. Amen. Mailan na nimo igsoon kay na kay peace gyud kay the fruit of the Holy Spirit is peace unya. Aside from that malipayon ka joy, no? Kanang dili ka doubtful or wala kay kalibog bitaw, dili ka wala nagtrouble ang imong unahuna sa imong desisyon. Mao na ang leading sa Holy Spirit because
one of the fruit of the Holy Spirit is peace. And aside from that, ang ilhanan mga igsoon nga naglakaw jud ka sa saktong direksyon kay usa igsoon kay di jud ka malayo sa Ginoo. Mao gini bantay igsoon. Maila na ang direction. Maila na igsoon ang guide ba. Ang imong gisunod is right. You're walking into the right direction or God's direction. Kay di jud ka malayo sa Ginoo, maduol ka sa Ginoo. Dili mapiktuhan imong ministry, dili mapiktuhan imong pagpangalagad sa Ginoo. Maunay usa sa ilhanan nga naglakaw ka sa saktong direksyon nga gikan sa Ginoo mga igsoon. Amen. Mao na, no? Ang uban kay malipay na ka, yes, mauna gid ni. Mauna gid ni right direction ni Lord nako. Impas gunita ng utang nako. Mauna ako mabana dato kayo or masawa dato, mauna akong matrabaho dako kay sweldo. Impas pero tanawa sa igsoon. Mao ni timan Ayaw pagunahuna sa resulta nga dako kay kag sweldo. Ana, ayaw. Mabiyaan naman ang kwarta. Ayaw resulta nga ayaw kuno na nang mahawas na ko sa akong utang ani mga dato bitan ayaw no. Ang una di ba ka malayo sa Ginoo? Ang una di ba mapiktuhan ang ministry nimo? Ang una igsoon di ba kamo distansya sa Ginoo ang imong desisyon? Kay ang right direction ni Lord di jud ka malayo sa Ginoo. Ang tinuod nga right direction that comes from the Lord dili ka igsoon mo distansya sa Ginoo, dili mapiktuhan imong ministry. Magpadayon ka mga lagad sa Ginoo. Magpadayon ka igsoon nga duol sa Ginoo. Walay kabubuton ang Ginoo nga malayo kaniya. That is why again, nowadays there's so many deception offer nga nindot ka trabaho sa Ginoo, nindot nga negosyo, na yung mga uso-uso ron nga gi-invite na pugko kanang mga pyramid bitaw nga scam so no daghan kay mga offer ang yawa sa tanas nga maimpas na imong utang, madato ka pero malayo ka sa Ginoo. So man unsa man day ang mudupa na to dito inig atubang na to dito sa hukom. Ang kwarta na to magbanig patag kwarta di na kapalit walay katapusan kinabuhi. Atong relationship ni Lord igsuon kay sa katapusan watay laing mandungog, well done my good and faithful servant. No? Are we remain faithful? Nagpabilin batang faithful? No? Nagpabilin batang good and faithful servants to the end igsoon. No? Mao nang bantayanan igsoon, no? Ay kumpensa nang diis nindot kayo no mao ni atong topic karon nga right direction because we as Christian igsoon need na to ning right direction. Kay kung kita igsoon ang magbuot atong kagalingon, mukaon ta dayon oy sa offer sa yawa kay madato gud ta. Mauna ni afam. Wah! Afam unya way Ginoo. Wah gyapon. Mo na igsoon niya. Again, akong balikon igsoon the best way for us to have the guidance of the Lord, for us to recognize the direction from the Lord is salig lang taniya, no? And then in everything we do, atong i-acknowledge si Lord, magminyo na ko. Tabangi ko Lord God, unsa man gid ni og di ba nimo kabuton tabangi ko Ginoo. And then i-reveal din na sa Holy Spirit. Okay na, kanay imong minyuan. Una, inong kasi Ginoo, Kristohanon ba na nak? Nabaday ka hadlok sa Ginoo. Nak, imo na bang gitanaw daan kung makingminyo ka na niya? Magpabilin ka nga worship leader, magpabilin. Di ba mapikton ang ministry? Na-revelation ang Holy Spirit ni mo, no? Ipa-realize ni mo ang outcome, ang resulta sa imong desisyon. Nga na, igsoon. Kaya nga naman, need na to ang right direction. Daghang mga Kristohanon igsoon karon nga nawala na sa Ginoo. Daghan kay mga Kristohanon karon nga na-backslide na wala na nagpagamit sa Ginoo nganuman kay ang ilang desisyon sayop. Nagtuo sila nga ang direction nga ilang gisunod kabubuton sa Ginoo. Pero ila ra dayon kaugalingong kabubuton gikan ra dayon sa ilang pagbati nga gikan sa kasing-kasing. Bantayanan na igsoon. Usa ka desisyon nimo magsuffer jud ka. Nindot gitong direction ni Lord. Amen. Ako igsona paminaw mo. Ako lang ning ikon ang ministry ha kaning gipiyal ni Lord ug ang kaminyoon namo. Ako igsoon 3 times ko minyoonon naghikay na kog papilis. And then nagdamgo ko sa dreams nako nga mao nila. Magbuwag mami adi posible kani but di ni tinuod sa yawa ni Jesus name. Akong rebuke. Anton nagdaggan ang mga adlaw gibati nako nga di jud para kami. Sakit kayo, no? Hantod mga igsoon ning give up nako nga di na lang ko magminyo Ginoo. Kay mao lang gihapon kay kung manguyab na ko Ginoo, magbuwag ra man mi, pabuwagon man nimo. Sayang kay diha gali tayo migsoon pastor na ko ha. Nagkauyab ko 1 week ra. Diha po 2 weeks. Kay nagtuo ko maon lagi di man day so lahi day igsoon so mao to nga sige ni surrender ko. Sige Lord, hands off na ko. And then I allow you to lead the way. Bala na ka.
Bahala na ka Ginoo, imo ba kong paminyoon og di ikaw na ibalang akong buhaton Ginoo. Hala dahil ako bisag asa, bukid, isla, bisag unsa diha, syudad. Muwali ko Ginoo, gamita ko anton mao to mga igsoon nga. Niabot jud pila ka tuig wa jud ko uyab unya. Kay nag-focus ko sa ministry and then sa dihang akong gisalig ang tanan sa Ginoo, ang akong future akong gisalig sa Ginoo. Ang akong ugma akong gisalig sa Ginoo. Wala ko kabalo nga nagsubay na dai ko not knowing nga the more data mga igsoon mo salig ni Lord in with all our heart, the more we acknowledge God in everything we do every day. Dili lang nato mamalayan ba naglakaw na data sa right direction. No, mao na to akong asawa igsoon. Katong gi-invite ko sa JIL Hong Kong, North Point, shout out sa taga Hong Kong. And then dito na ko na meet ang wife. Kunya wala pa jud kay ko ning tuo, ning recess pag jud ko and then siya gi padaygan siya sa Ginoo mga igsoon nga ako na jud iyang mabana niya ako sa pero wa gyapon ning resist me kay dili mi gusto masayop igsoon kay kadaghan ako nasipyat pero mao na dito ang direction ni Lord. Tanawa ang direction ni Lord no once sundo na to ang right direction that comes from the Lord because we put our whole trust to Him. Atong gi-acknowledge siya sa atong desisyon. Once ang ayang direction tong sundo ni igsoon nindot kayo. Akong asawa, Kristohanon, pastora. Akong asawa, may nadlukon sa Ginoo. And aside from that, igsoon, pagpangasawa na ko, kung ning balik-balik ko na kay right direction man eh. Pangasawa na ko sa Jensan, layo man kayo ko Bohol niya, Jensan ko asawa. Naminyo, may kasal mi diri sa Bohol, igsoon. Ang akong asawa, igsoon, pag minyo na ko, igsoon, wala na may ingon nga, naglisod, nagproblema nga naman. Na nami house and lot, na nami balay daan, pwede nami makanegosyo. So, ako nakita nga gihanay giplastar say once we are walking in the right direction. Imagine wala nami nag-abang og balay. Wala nami igsoon nagkalisod-lisod nga ko nanay balay. Nanay property. Nanatanan so gihanay sa Ginoo. Unya diri man mi gitawag sa Bohol na ako karon sa Bohol gitagbo sa Ginoo karon nakabalay nami. Kisa may magtuig sun nga kaning balay na mo ako na ni balik-balik naabot ni og 500,000 na. Wa mi mga trabaho. Wa mi mga trabaho mga igsoon, wa mi sponsor partner oy. No, ang ubang mga pastor, okay man na. Kaya naay mga sponsor kami, wala. As in, naragi may nagpasikat sa Ginoo. No, nag-full time. Mawita itong akong i-share nyo before Igsoon nga. Nag-struggle ni financially. So, ang akong Paris Igsoon, nag-contact niya yung amo sa una. Kaya kung akong asawa, 23 years in abroad. So, 13 years sa Hong Kong siya, 10 years sa Singapore, 13 years in Hong Kong. So, suod na kay yung amo yung nasulwin. Yung amo Chinese, yung nasulwin yan, na imong Christian. So, yung whole family, so, suod kay sila. So, balik siya, plano siya, balik niya. So, pag-desisyon niyang mabalik igsoon, pagkagabihan, nag-ihasol siya sa Ginoo. Gipadayigan siya ngayaw, balik mo, balik ka na consequence. Mo nagsabot mi, sige, love, hindi man ko pabalikon sa Ginoo sa may itong buhaton. Sige, atong hagito ng Ginoo. Gitawag mo ta sa Ginoo ni ako nga, magpastor, dire ko, gipag-give up na akong pagkapulis, pagpastor ko, sige. Sige, love, atong hagiton si Lord. Nana, igsoon. So, ako nabantayan, when we are walking in right direction, God will provide all our needs. Mo na benepisyo sa once we are walking in the right direction. He will provide all our needs and di siya magkulang kanato. Nagatungkod tag simbahan igsoon aning likod. Mao ni gipadako na mo ang church. Hanay ang wisdom, ang anointing, ang ministry mabungahon nga naman because we are walking in the right direction. Mao ni ang need nato. Because nowadays, there are so many deception of the devil. Labi na kay bawo ang yawa nga, gamitonon ka sa Ginoo. Ilaron kag mayo. Tanawon imong weakness, mauni. Gusto ni kwarta, hala pa na rin. No? Kami igsoon, nag-suicide kami. Murag suicide, bahala, sige. Sige, konta. No? Imagine igsoon, no? Wala mi mga trabaho. Pero nga nung makabayad mi sa babao, 8K ang monthly ang babao, mga igsoon. Napay-internet na tatanan, napamiutang mga igsoon. Pero tanan inig panahon sa bayron nun makabayad nga naman because we are walking in God's direction. Mao ni nakanindot once naglakaw ta nga natunong sa kabubuton sa Ginoo sa right direction atong gisubay, dili kay direction that comes from our feelings and emotion, no? Once atong gilaktan karon right direction na sa ministry, mubunga gid siya, mabungahon jud, dili mas stagnant, muirog jud siya, no? Para nato karon grasya sa Ginoo nanatay new outreach igsoon nga nagsimbalay na ta unsab jay may tabo ni unahan ngadto padayon igso no fruitful siya kay ngano man mauman ang pamaagi sa ginahimong gisod right direction man sa kaminyon right direction no yan na para nagtan-aw mo daw na sa trabaho ninyo negosyo dapat jud direction ni Lord ang sunda
No? Kaya sa inyong negosyo mo, lambo ka mo, uswag mo, sinso, praise the Lord mo, dato mo, maduol pa mo sa Ginoo mo. Why? Because you are walking in God's direction. Ang God's direction, ikson, i-bless ka ni Lord abundantly in every area sa kinabuhi. Maduol pa ka niya. No? Di nang ma-bless ka, nakintahay, pero nalayo, di na mao. Ang kabuton sa Ginoo, ang direction ni Lord, maduol jud ka niya, bless ka niya in every areas of your life, ikson, and then at the same time, mas maduol ka sa Ginoo, magpagamit ka sa Ginoo, mga lagad ka niya nga mainiton, di ka mawa sa Ginoo. Mao na advantage, benepisyo kung nata sa right direction. Ug ingon si Solomon, unsaon na to nga mahatod ta sa right direction? Trust in the Lord with all your heart. Ayaw gid inton pagsalig sa imong kaugalingon, bisag unsa ka bright, bisag unsa ka bright ka malamon, no. Trust in the Lord with all your heart. Tibuok, bugos mong kasing-kasing. Di ba? Do not lean on your own understanding. Imong pagpanabot kay ayaw na, iyabo na. Okay? In all your ways, acknowledge God and He will direct your paths. Dara diha na ang right direction. Once we acknowledge God in everything we do, it means before we start, before we make any decision, Lord, mauna ba ni Ginoo? Tabangi ko, Lord. Kung di ba ni mao Ginoo, bungkaga Ginoo. Please, Lord, kung di ni mao nga plano ni mo Ginoo, please intervene, Lord God. Mangita kag paagi nga mabungkag ni. Bahalag dako na ko gasto. Nganom day og dako na ko gasto kaysa ako ning padayunon. Pero ang tumoy ani kalaglagan kaya ako ra ni nga direction dili nimo ha. Amen. Mo na importante ang right direction ug ang yawi sayon ra. We must trust the Lord with all our heart and lean not on our own understanding, and in all our ways we acknowledge Him and He will direct our paths. Ana Exxon. Ako na siyang gi-share kaya ako ning nasinati. Once we are walking in God's direction, smooth kayong ministry, na problema, siya ra po'y musulbad. Masakitan ka, i-comfort rata niya. As in, dili jud ka mag-ingon nga, maglisod og maayo, kay naaman si Lord. Amen? Because once we are walking in God's direction, it means we are walking in His will. And while we are walking in God's will, na available yung grace, yung mercy, yung blessing, yung miracle, ang breakthrough is always available once we are walking in His direction. Ano yung nakanindot, igsoon? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So, mauna nga, tonight, gi-remind ta nga, for us, igsoon, para dili ta masayop bitaw, nga, ang atong sundon, ato ang pagbati, mo'y mo lead na to, mo'y guide na to. No. Gusto si Lord nga mag-dependent kita niya. Gusto si Lord igsoon nga musalig ta niya. Gusto si Lord nga di ta magsalig sa atong kaugalingong kaalam, atong kahibalo, atong pagpanabot. Gusto si Lord mga igsoon nga sa tanan natong pagabuhaton, ato siyang ilhon, ato siyang i-acknowledge. Lord, magnegosyo ko. Sama ni Lord, di ba? Lord, magminyo na kung sama ni Lord, mauna ba ni siya na ba? Lord, hindi ko gusto, Ginoo. Amen? Lord, mo eskwela, kung sa'y kurso na ko kayo. Lord, ngani. Amen? Mauna igsoon, kaya importante ang God's direction. Because God's direction, it will leads us into the bright future. It will leads us into prosperity. It will leads us into a victorious living. It will leads us into a fruitful life. Mabungahong kinabuhing Kristohanon once magsunod ta sa direksyon sa Ginoo. Ana igso, no? So, again, to all of the viewers, kung kailan nyo diyan, no? Pila may viewer dyan, 200 plus. Maybe ang uban nyo diri mga professional. Ang uban nyo diri nanamoy ikabuga. Ang uban nyo diri mga bantugan, dito ba? Mga naadyoy mga hidden knowledge ba? Igsoon, prangkahan mo, ayaw ginong pagsalig na. Ayaw pagsalig sa inyong pagkakamo. Kung mahimong ubuatanan, saligi ang Ginoo. Kay sa atong pagsalig sa Ginoo, sa atong bugos na kasing-kasing, and then the moment we acknowledge Him in everything we do, He will gives us the right direction. And that direction will leads us into a victorious living. Will leads us into a bright future. In Jeremiah 29:11, matuma na kung nagsubay ta sa direction ni Lord. Pero kung kita-kita ra, walay may tabo ana igsoon nga maayong ugma igsoon. Amen. Again, ingon si Solomon sad nga, there's a way that seems right into a man or unto us,
But in the end, it leads to death. Okay? Kita ko ng mga tao, mga kaigsunan, magsaligtas sa itong kaalam, magsaligtas sa itong magsaligtas sa itong pagbati ba? Makakita tag mga butang nga pamaagi or dalan plano nga maayo kay nindot ni apan ang ending kamatayon or kalaglagan. Mao na ang consequence if we trust our own wisdom or kanabitong atong kaugalingon. But if we trust in the Lord with all our heart, according to Solomon, okay, and if we will not lean on our own understanding, and if we acknowledge God, the Holy Spirit, in everything we do, then He will direct our paths. Ang yawi sa right direction, mosalig ta nga tibuok nga bugos kasing-kasing sa Ginoo. Kita magsalig sa itong kaalam. And then ato siyang i-acknowledge sa tanan natong plano, mga pagabuhaton na to. Kay iya tanggiyahan sa saktong agianan nga tong laktan. Maghatod nato sa kadaugan. Tagaan mo mga batanon og katong God's will yun ninyo. Sakto nga Paris, nga both of you will worship God together, magpagamit mo sa Ginoo kanang as in mahimo siyang kaabag, dili siya mahimong babag sa ministry. Kay nagsubay man ka sa right direction ni Lord alang sa imong kaminyoon. Again akong balikon ang kaminyoon na mo igsoon. Blessed kayo. Grabe. Ngano man nagsubay mami sa right direction. Ako bisag unsa ko kadugay muli bisan asap kong dapita makasabot akong asawa. Kay nakasabot man siya sa akong tawag pod. Why conflict? Kabag siya, dili siya babag. She always support sa ministry. Why? God's will man, right direction ang among gilaktan. Actually, kaming duha, Igson, wala namin nagplano maminyo. Ang akong asawa, gusto na siya mag for good diri sa Jensen, sa Pilipinas, kay gusto lang siya magnegosyo, magpuyo nga maginusara, nga di na magminyo, mangadap. Mao, nagplano, actually, before na, nagplano may mangadap, kay wala naman may mag-expect nga akong asawa, makaanak pa di ay kay 23 years in abroad nga, kaya akong asawa god kay kuan ko na siya namin yung 41. Maguwang pa na akong asawa na ko 41 unya. Hago ka siya stress kaysa sa work sa other countries, no? So sigbarog, sigliyok. So mao na nga mao to lang di na mga anak. So mao na nga yung plano is mangadap na lang nga maginusara. Niabot ko siyang kinabuhi. Kaya naglakaw mi sa right direction. Of course, gitagpo kung mi sa Ginoo, pinagtagpo tinadahan na gitagaag anak. Pero mao lagi to. Nag-struggle pa mi kay at first kay naminyo migdali mga igsoon. Unya wa man siya nabuntis, balik siya trabaho na lang kuno siya, nya mo support siya na ako. Trabaho siya, balik siya sa Hong Kong pag human mo kasal. And then gitawagan siya na ako, gitawag uso pa man sa una Skype, di ba? Karon kay sa ko naman. Nanawag siya na ako sa love kanang mag-fasting ta, gusto jud siya makaanak. Nagpa-advise siya sa mga leaders man siya, usa siya sa leader sa JIL. Ay usay makadungog ko magistorya sa mga other leaders sa JIL, i-comfort siya nga, Juan, magkakaanak ka pa, bata ka pa na ba? So just trust in the Lord. Sihilak siya na ako niya. Nag-fasting siya. And then maoto akong gihagit sa si Lord. Kay ako, me personally, I know, we know nga we are following in the right direction. No? So once we are in the right direction, na i-favor ni Lord, na i-miracle. So maoto nga makakuan pala kita niya. Samot na ganoon sa unong pag-anak nga siya ning balik sa Hong Kong na ako sa Pilipinas. Maoto nga ingon ako ng asawa nga during winter time alab ari diri sa Hong Kong kay magsulisuroy mi ba kay second honeymoon ba dito sa Hong Kong kay kuaman to kay December nya ning uli ko January 1 month ko dito din except mi sa dito ay Macau dito ko sa Hong Kong and Macau nya balik ko sa Hong Kong ka suito ang taga kuan di nasa Hong Kong mo to nya dito rami, we just celebrate the goodness of God. Mag-date, may dumig Disneyland, mga habog kayo mga peak, dito may sa mga nindot kayo mga beautiful garden, park sa Hong Kong. And then, to. And then, what may mag-expect igsoon nga, si Lord Jod, once we are walking in God's direction, nag-set up siya og right timetable, unya. Basta si Lord maayo, He's the miracle working God. And then, what may mag-expect nga sa 1 month na kong stay sa Hong Kong, nabuntis siya.
Mao na mong anak kabantay mo, Itzki ang angga. Ang Itzki is Hans Caleb. It means God is gracious and faithful. So, nabuntis siya dito, nakain ko, wow, how great is our God. No, nga, ingana bitaw. So, gamahanan ka Lord. So, ako nang i-share nyo igsoon kay mauni ang mayong benepisyo once nagsubay ta sa right direction. Ngagikan sa Ginoo. Apan kung ato ang kaugalingon nga direction, walay pabor sa Ginoo, ato-ato raman na, di man na God's will, ato our own will man na. Mauni na kanindot kung God's direction. So, mao na to, padung na kumuli. Surprise kay padung na mimuli. Padung na kumuli siya kay trabaho man. So, pag padung na kumuli igsoon sa nanakoy plane ticket, January ko tumuli diri sa kuan ko from Hong Kong to Cebu then Bohol. Katnya ko man to mga igsoon natingan man mi kaysa usa ka bulan akong stay dito kay wala naman siya gimins ba. Nya nakulbaan na siya wala lagi ko first time pa lagi nako ingani nga murag wala siya gidugo ba gimins ang mga babae. Ako pud kulbaan ko wala unsa mo gani binuang na pa ni. Wa ko kay nag-expect but I trust in the Lord. Because I believe God is working. Sometimes He is silent but the truth is He is working. Ana si Lord usahay. Thrilling. So, mo ito mga igsoon nga, wala lang, ampo lang ko niya. Mo to, ako kay hilig mo kong joke god, kumidya ba. Kulab mo, malit daw taog ka ng PT, pregnancy test. Mo to. Di man may kamao. Yeah, sure, jo kalab nga, pila na simana nga wala, immense ba. Mo nag-abot siya og, I guess, ning labay og 3 weeks. Yung murag di na gini mayo, baka 3 weeks na. So, mga ito mga igsoon niya. Wala may idea. So, katong kauban niya, ngayong disciple sa JL, nga nagpapuyo na ako dito mga igsoon. Kaya naman siya, puyanan dito ba? Naman siya, partner man niyang partner. Dito, habog kayo, mga 22 floor, or basta sa 20 plus floor. Dito may istorya niya. Siya kay, sige siya katawa, katong bae, siya may sweeto kay, nanam to siya anak siya. Sige, ang nindot ana, Ate Ganda, akong asawa kay Ate Ganda may tawag niya. Ate Ganda, ang maganda niyan is yung kana daw early in the morning nga pilmiro jud daw nga kuan ihi man to ilang ingot sumoto. So ayan nila mga igsoon niya ako natugra ko dito niya pagkakadlawon gihimo sa akong asawa. So wami nag-expect nga na positive siya. Nabuntis ko siya positive dito lipay kayo lain kay gibati ko bro. Nanna ko anak bitaw. Grabe ka surprise so nakaingon jud ko once we are walking in God's will or we are walking in God's direction or once we follow God's direction, not our own direction, not our emotion, our feelings, igsoon. Laki kay na breakthrough na miracle, grabe. Mao to mga igsoon nga imbes di pa to siya muli pagkabalo sa iyang amo kay Christian may amo yaman tong nasulwi ng iyang amo siya gigamit sa Ginoo ba. Lipay ka sila pagkay bawla buntis ka. Mao to nga gipauli na lang siya ning apas ning palit og ticket niya nga mahal gud nga ticket kay mura naman og kanang on the spot na ba katong ako kay sa Pinas pa man ko ato back and forth bitaw so mao to nga gipasabayan lang siya nako mao to mga igsoon nang muli mi from Hong Kong last time dito mi sa Hong Kong kay kaduha man ko nakabalik nang uli mi dito nga nagbalon mi og blessing uli mi lipay kay mga igsoon nga grabe niya grabe pa jud napagod niya diri wa man mi mag-expect igsoon pamilyar mo nang banda nga Victory Band suod na ko na nang nakanta ng labod awit sa gugma na. So dito may kuan kay igsoon kanang palamuot kay ba pero gihanay sa ginatawag testimony na mo. Once we are walking in God's direction tanawa. So schedule sa akong asawa prenatal sa one of the private hospital here in Bohol nga dollar po kayo. Prenatal raman wa mi kwarta bisag piso aw naay pamilite kaon so pag ito na mo sa hospital is wala man ang doktor ugma pa katong iya jong nag-atiman niya ba no? So ugma pa daw so mao to nga dito may tulog anang sa Victory Band lagi sa Victory Temple medyo suod man ko na nila niya nakasige na pagkugwali sa ilhan so mao to nga dito may natulog ila sa room nila ni Pastor Franco Trigo niya mao to dito may naman sila yung mga guest room kami mag-expect mga ikson nga pagkadlawon murag na tubig ing gawas hala mo usab ni mga anak naman ni so mao ni gihatod mi tanaw mga ikson once we are walking in God's direction so gidami dito katong kanang bokalista bitaw sa Victory Band kanang bae si Sarah ang iyang bana naman siya sa kanan dito mo nagatun mo gidami dito sa Ramiro Hospital Tagbilaran City gidami pak padto dito mo ulo to mga igsoon pa Pilar ba istorya pa kanton ng anak hingawa sa mga anak mo ng Itzki ang ngalan pala mo igsoon ngano man dah mahal kayo ang partial bill 130,000 yo ami kwarta hilak siya ko Lord unsa man ni kabalo na ka Ginoo nga nagsunod lagid minimo niya Lord dako am nigbill wa mo gud mag-expect nga to so dako kayo yan ay additional 50,000 pag ito kay ang ako ang
as anak, among anak kay na daw mura og sign sa pneumonia ang gingon niya nasa isolate room nga private 50,000. So another grabe. Nya unsa naman ni? So and then na-realize nako nga Pilmiro nagpanic and then later muragi comfort ko sa Holy Spirit ba din na-realize nako mas dako man ka Ginoo. Mas dako ka ning bill na mo. Ning bill na mo dako ni pero mas dako pa ka. So mao to maigsoon pagkaugma na yung mga kwarta nakabot-abot hangtod na sobra pa mong kwarta noon. So nagayon ko wow, God is great. And then usa na siya ka usa sa ni-realize na ko igsoon once naglakaw bitaw ta subay sa direction sa Ginoo. Naagid siya, na yang grasya, yang blessing, na yang breakthrough. Tagbuo niya itong panginahanglan, no? Mao na gawas mga anak himsog, takong tao. It's all by God's grace. Why? Because we are walking and we are following God's direction. So mao man niya itong topic karon, dahil God's direction, no? Sige nga ni Solomon, balik ko na to, ang direction sa Ginoo, ang guide sa Ginoo atong makita, atong ma-recognize once we trust in the Lord with all our heart. Sa bugos natong kasing-kasing, di ta magsalig sa itong namahuan. Unsa asa raman ta kumpara sa Ginoo. Di ta magsalig sa itong kaugalingong kaalam, sa itong kaugalingong pagpanambot, and in everything we do, let us acknowledge Him. Atong i-acknowledge, ato siyang ilhon, Lord, tabangi ko. Lord, palihog, di ko mulakaw diya Ginoo. Ngit-ngit kayo, di ko mulakaw kung di ka mag-una. Lord, please lead the way. Amen? Take the first step, Ginoo, musunod ko. Kay bawo ko, di ka masipyat. Ano bitaw? Mao na gitawag og acknowledge Him in everything you do, and He will direct your paths. And the moment we saw or we see we are walking in God's direction, of course, kana siya nga direction nga atong gilaktan, ihatod ta sa kadaugan, ihatod ta sa mahayag nga ugma. Amen? So, na-experience na namo. So, mao na igsoon nga, again, kung balikon ining kalibutan, nga ngit-ngit kayo in this dark world that we're living right now. There are so many deception of the devil, and then Satan's know our weakness, no? Diha ta tirahan, ofiran ta, pero once sensitive ta sa direction ni Lord, di ta basta-basta mailad sa tong pagbati. Di ta basta-basta mailad ni Satanas. No? Bisan unsa ka ngit-ngit ang kalibutan, makakita gid ta sa direction ni Lord. Kay muhayag man na kay ngano salig man ta niya. Amen. So mao na igsoon. So kamo to all of the viewers this time, wala ko kabalo ninyo kung this time naglakaw bagid mo sa right direction or inyo ra na. But mao lang ni timan ni igsoon ang direction ni Lord, maghatag og peace, maghatag og kalipay. And then yes, nice struggles, but ang tanan pinahiluna ihanay sa Ginoo. Tagbuo niya tong panginahanglan. Maybe na times nga makautang ta pero dili pug ka kanang makulangan bitaw sa panahon nga ting Judith makabayad sa taingan na. Why? Nga naman, because we are walking in God's direction. All is well. Amen? Na favor, blessing, breakthrough, miracle, signs and wonders sa ministry, mabungahon. Nga naman, direction man sa Ginoo ang atong gisunod. Ingana kanindot igsoon. Kung magsalig ta sa Ginoo. Kung mahimutang totally fully dependent ni Lord. Ingana ang nakanindot kung in everything we do in our decision, atong i-acknowledge si Lord first. Mananghid tas Ginoo, magampo ta. No, ato na yung ipakli sa kuan bapulong sa Ginoo ni. Tanawon tabi og na-align man ni sa word ni Lord ang atong desisyon, atong plano. Tanawon ato bi basin masangutan ni ba. Amen. Nindot igsoon, no. Yes, ang kalibutan karon grabe kalisod, grabe kadautan. Krisis, mahal palitunon. Apan kung naglakaw ta sa direction sa Ginoo, dili ka magnihit igsoon. Kung naglakaw ta subay sa direction sa Ginoo, He will always provide all our needs. Protection, favor, mayang panglawas, tanan, complete package na mag-uban-uban nato. Nga naman, kay nagsubay man ta sa iyahang right direction. And God's direction meanings God's will. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight about your direction. It is so important that we know your direction. It is so important that we can recognize your direction, Lord, because as we all know that we are living right now in a dark world full of evil. Grabe kadautan ang kalibutan. Need namo ang direction nimo. Without your direction, Lord God, sigurado mo tipas gyud mi og laing dalan. Sigurado Ginoo nga masayop mi Ginoo. So Lord, I pray, Lord God, nga
to all of the viewers, to all of the listeners right now nga magsubay gud mi Ginoo. Amo jung makit-an, ma-recognize Ginoo ang direction nimo. Make us sensitive to your voice, Lord God, to the voice of the Holy Spirit, to the conviction of the Holy Spirit. Nga dili mi mosunod sa among pagbati kay malimbongon ni Ginoo, but we must follow and obey what is the direction of the Holy Spirit. So Lord, tabangi mi Ginoo. Ingon nga imong mga karnero mamati nimo musunod sad. Lord, without you, we are nothing. Kung magsalig mi sa among kagalingong kaalam, Ginoo, wala gyud ihatod ra mi sa kalaglagan. At the end of the day, ma-disappoint ra mi, but I believe, Lord God, kung ikaw ang among saligan, ang imong direction, ang among sundon, sigurado ang kadaugan sa unan, sigurado ang hayag nga ugma, matagamtaman namo. Salamat daan, Lord, and I pray nga kanang mensahe, Ginoo, mao ni makaingon nga magmaigmat mi. Kani nga message nga mo nadungog karon man ni hinungdan, Ginoo, nga mahimong ning totally dependent sa will nimo. Nga magsunod yun mi sa direction nimo. Dili mi mag-agad sa mong pagbati, but mag-obey mi nimo, Lord God. Kay diha sa imong direction, naa diha ang miracle, na ang panalangin, naa diha Ginoo ang kadaugan. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, for your word, for your presence. Thank you so much. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the listener right now. I continue to bless them, Lord. According to their needs right now, Lord God, unsa may lang kinahanglan, Ginoo, wala ko masayod, apan way matago nimo, Ginoo. Tanan nga naminaw, nagtanaw karon Ginoo unsay ilang mga struggle, Ginoo. Lord, i-bless, Lord God. Lord, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran ng ilang problema, Ginoo. Sa nanginahanglag kaayuhan sa balatian, salamat sa milagro, Ginoo. Sa nanginahanglag mga trabaho, Ginoo, tagaig trabaho, Lord God, in Jesus name. Sa nanginahanglag kagawasan gikan sa mga makadaot nga bisyo, addiction, Ginoo. Unsa man nga mga addiction nga wa ka malipay, I declare deliverance in Jesus name. Sa nanginahanglan kaluwasan silang tibok pamilya, I declare salvation in Jesus name. Sa nanginahanglan Ginoo financial breakthrough, Lord God, utang nila ginawa kabayad, Lord God, I declare financial breakthrough. You're gonna make a way, Lord God. It's just prove to them that you are Jehovah Jireh, the Lord, our great provider, Lord God. Way malisod nimo. Mamuhat ka, Ginoo, in Jesus name. Salamat, Lord, sa tanang mga na-depress karon, nag-struggle. Ibutang, Ginoo, ang paglaom sa ilang kasing-kasing. I-comfort si Lord God and let them realize, Lord, that you are in complete control of everything. Huwag ka matulog, Ginoo. Even our tears, nakita ni mo, Ginoo. And you're the best comforter. Thank you so much, Lord God. Lord, i-bless sila, Lord God. Again, unsa man ang milagro nga ilang gipangita karon, Lord God. Grant the desires of their heart in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, among angkunon, among dawato ng kadaugan, dawato namong panalangin, Lord, gikan kanimo. Dawato namo karon uban sa dakong pagtuo, himua lamang ning kapiyalan, kasaligan sa grasya nga imong gibukbo kanamo. Father God, this is our prayer. Amo kining gisiliuhan sa gahom sa Espiritu Santo o gitabunan, Ginoo, sa imong balaang dugo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Praise the Lord. Hallelujah. Anyway, thank you, brother Lord James Talingting sa Stars. Thank you. That's all for tonight. To God be all the glory. Balik na akong himayag dungog sa tumbuhi nga Diyos. Hallelujah. So, again, thank you, no, mga kuan diya, mga listeners, subscribers, and ako na ning i-end, no. And I just want to remind everyone sa itong YouTube channel, ang link nasa caption na ning live. Ako ni siyang i-download karon niya, akong i-upload kaning live na to kay mawala ra ni in 30 days. Sayang kani mensahe so, amen. So sa tanang mga viewers karon nga adlawan ron diha, mga OFW, I declare God's favor. I-bless ni Lord ang buhat sa inyong kamot. Dili matapos ning adlaw nga di mo i-bless ni Lord. And sa tanan nga mga tulog karon mo pahula, I-declare God's protection, favor. Iyang precious and holy blood, magatabon ka na to, iyang presensya. And mumatata tomorrow, safe and sound. Kabalo na maigsoon ang pagkatulog, ato aning plano. Ato ang desisyon, apan ang pagpamata, desisyon sa Ginoo. Amen? So, that's all for tonight, igsoon. See you again next time, maybe tomorrow. Basta makalugar ko, automatic na. Basta di gali ko ka-live, meaning busy ko. Pero bakante ko, automatic priority mo na ko, igsoon. Okay? So, that's all for tonight. Don't forget to invite your friends to follow our page. Salamat, subscribers, senders. Thank you, tanan. God bless you more. God bless you all. And, away kabilin, ampo, amping, abanti, de kanunay. Good night, everyone. God bless. To God be all the glory.